Welcome to my channel. Enjoy watching. No touching, ah! Mami, huwag magtouch ng balon. Ay, Mami, huwag mag-touch. Sige na po. Violet! Pahiling ang giling! Hey! Yan! Kisay daw ina matatanggal. Hey! Oh, malaw! Masarap! Akala ko manggagana na. Nalungkot, nalungkot. Ay, okay. Music! Bawas, bawas! Bawas! Bye po! Isay daw ang sunod na matatanggal. Pwerte ang girilingay. Binuhod kay Ate Jul mo. Oh! Hey! May nagkukurol-kula na. Okay. Bawal po. Bawas ulit katawan. Dua pa lang ang bawas. Hey! Violet! Sa ito manggagana niya, Nay. Oh! Dahil na naisuksukan sa diri, titiriton pa ko ta. Okay, mga bawas po, ginaray. Iyan na lang po kahoy. Ayan. Closer po. Siniki. Padiit na rin padiit. Lola na, paragal. Ayan na. Oh, yan na. Isayag tanggal. Isayag tanggal. Oh, sige po. Isayag tanggal. Mga watcher ta. Ulit. Sayang ka niyo. Ulit. Dali, utan na po din. Ay.
Grabe si YB na to. Oh. Ala. Ay, Ate Allen, ika talaga. Ayan, bawas ulit pong tumawan. Kala ganyan, kurul-kulan ang kawat. Okay, music please. Pili ba, magkagano din, di pagal-pagal. Grabe ang hanap buhay. Hey! Oh. Sige po, sige. Ay. Nagkulkulan na. Tinidyoan. Sige niya talagang pakulkol. Okay, next. Yeah, padit na din padiit. Nagsuko na talaga si Ate Gilma. Sayang, pagal na sana ko ta. Inuman sana. Okay, bawas! Paparagalan ta niya. Sige, go! Ay, labi na ako! Alright! Ay, natulog na! Sabay yun ay nagre-riba! Paragan-pagan na. Kulang pa po kaming saro. Papadaog na naman dagat. Magkagana ka na po dito. Namamatik me. Saro na lang po. Para makas... O, yan ang ganahan ta, o. Yan. Pili ko, uururagan. Uy. So, yan. Saro pa po. Kulang pa saro. Gana po. Gana po, Juan. Pwede man yan. Dito lutulos ang tanggal. Sige na po. Ayan na yan. Sige na po. Yan daw yung premyo. Okay? Yan. Sige na, ma'am. Sige lang po. Pwede na po. Okay lang yan. Si Dave magatukaw, tanggal. Okay. So, pag dapat, gabos nagbabay niya, ano po, puot pa yung hanggang bilis naghihiro. Tapos, pag nag-stop ang music, yan, irinatana sa na makaturukaw. Gano'n si Sira Subago. Okay, music! Stop na. Hindi na po. Violet! Pahiling ang giling! Hey! Yan! Sisay daw ina matatanggal. Hey! Oh, malaw. Masarap.
missing! Bawas, bawas. Bawas! Bye po! Isa'y daw ang sunod na matatanggal. Pwerte ang girilingay. Binuhon kay Ate Jul mo. Oh! Hey! May nagkukurol-kulan na. Okay. Bawal po. Bawas ulit tumawan. Dua pa lang ang bawas. Hey! Violet! Kasi daw ang gagana niya, Nay. Oh! Daina na isuksukan sa diri. Pipiriton pa ko ta. Okay, mga bawas po, ginaray. Iyan na lang po kahoy. Ayan. Closer po. Siniki. Padiit na rin padiit. Lola na, paragal. Ayan na. Oh, yan na. Isayag tanggal. Isayag tanggal. Ay. Oh, sige po. Isayag tanggal. Mga watcher ta. Ulit. Sayang ka niyo. Ulit. Dali, utan na po din. Ay, grabe si Wybita to. Oh! Ala! Ay, Ate Allen, ika talaga. Ayan, bawas ulit pong tukawan. Kala ganyan kayo, kurul-kulan ang kawat. Okay, music please. Pili pa, magagana si Pagal-Pagal. Grabe ang hanap buhay. Hey! Oh! Sige po, sige. Ay. Nagkulkulan ng tinidyoan. Sige niya talaga pakulkol. Okay, next. Yeah, padito din padiit. Nagsuko na talaga si Ate Jilma. Sayang, pagal na sana ko ta. Iyuman sana. Okay, bawas! Paparagalan ta niya. Itong sinda na lang ang masuko. Ini-enjoy pa kaya ko ta si music. Okay, bawas po ulit. Okay, kasali po ako ha. Pero kung ako, anong tip kita? Atras pa po, here po. Okay, maikot po pa kita. Saro-saro po, maikot muna. Pinakikot. Saro lang. Mapag-ikot. Ako to. Kang po ang pinaka last. Sa sasangli po sa indasi, nagpaputok na.
Team Sexy! Okay! Ready! 1, 2, 3, go! Ay, labi na ako! Alright! Ay, naguluhan! Sabay yun ay nagre-rebound! Oh, yan na! Oh, yan na! Ay, si Ma'am! Pila po ang kada ano? 5 ano? Atras, atras, atras. Sige, atras. Atras po. Paatras. Sige, atras. Atras pa po. Ang sa inutan po, mayo ng balon. Sige pa po, address pa po. Okay. Gano'n siya caterpillar ata. Hindi ko alam kung anong kainin kawat na ini. Ang maiinot po, ano kung may balon ka? Parang meron. Ang inot po, kamo mo ng duwa, maikot. Tapos susundon po nito si next nindo na may nakaipit po balon sa tahaw nindo. Kaya po, they mag-touch ang hands nindo sa balon. Ganyan lang po, oh. Okay po? Yes na po. Partay po kamo, ayan. Kamo muna, mami. O, may hawak na kayong balon. Okay, trial ba? No need na. O sige, trial. 1, 2, 3, go! Iikot po. Tapos susundin yung next. Yes, yes, you like that. Oy, make sure po din nakakapot. Yes, ganyan po. Tumpay! Opo! Ay, okay na? Tapos, ma'am! Ayun, ano matapos? Kung sisay ko matapos, ni Inot, siya po ang winner. Oy, make sure pantay kayo, ah. Make sure pantay. Okay? Ready na po? Ready na? Okay, 1, 2, 3, go! Sisay na! No touching, ah. Mami, huwag magtouch ng balon. Ay, mami, huwag mag-touch.
Grabe harang sa musay. So,